Lain-lain kong tanang basta. Go, palihog. Bayan-bayan ng mga makasala batak at pinta Makasala bata kung kung mo mga piyesta kanang moapil og unsa? Piyesta? kanang ka ba di sa po ka hindi ba ka mo ato Di kay nako maklaro ang imong pangutanig son mura og hisi, hinay-hinaya lang. yun asala bata Kung kung ate ta o mga piyesta moapil og mga fiesta, tama ba ko? Makasala bata kung moapil og mga fiesta? Okay. mo aten Muatin sa fiesta. Okay, ingani igsoon, ang word nga fiesta sa context sa Catholic, ang pagsimba sa usa ka patron mo nay fiesta. Meaning to say, magfiesta sa patron ni Santo Niño, patron ni gitawag nato og o bisag unsang mga patron. So kung magsimba ka sa patron, mauna ang pag-apil sa fiesta. Kung imong pangutan-on ang mga pari igsoon, wala mag-ingon ang mga pari nga kung ikaw nagkaon sa usa ka panimalay, nagpiesta na ka. Wala mag-ingon pari nga kung mag-inom mo sa panahon sa adlaw, sa fiesta, nagpiesta na ka. Alang sa mga pari, sa adlaw sa fiesta, kung nagkaon man ka o nag-inom, wala ka nagfiesta. Nagfiesta lang ka kung nagsimba ka sa patron nga gipahinungod ni anang fiesta. So kung ikaw usa ka tawo nga nakaagi ni anak nga panimalay, unya ni kaon ka kay gigutom ka, kay giimbitar ka, wala ka nakasala kay wala man kang nagsimba sa ilang patron. Although kung ikaw usa ka Adventista nga nakaagi ni anang lugar, aron dili ka mahimong kapangdulan sa mga bag-o pa sa pag-alagad, likayi ang pag-anha sa usa ka lugar nga adunay fiesta kay sa panahon nga mukaon ka ni anang lugar ug makita ka sa mga bag-o pa sa pag-alagad, maluya sila. Pero akong ipahinumdom ang word nga fiesta or mamistahay, aman mo, namistami. Meaning to si nagsimba mo sa patron nga gipasidunggan niya ng adlaw. Okay? Kaya abi nimo daghang biya sa mga lugar nga gapiesta na ay manimalay sa mga Adventista. Unya kay namay nakaabot nga mga tao, nga mga amigo kay ilang unahuna dili siya Adventista. So nikaon alam dili nimo na pakanon. Pakanon nimo na pero wala sila nagsimba sa patron or wala sila magfiesta. Kay usbon ko ang word nga fiesta mauman ang pagsimba sa patron. Kung adunay tao miagi diha og mikaon, wala na siya mipista. Unsay tawag ana? Nikaon. Okay? So, kung ikaw sa Adventista, likayan na lang nimo na mga eriyaha aron dili ka mahimong kapangdulan. Follow up, Igson.